Laing Sugboanon usab ang nanghawod sa baguhay lang electrical engineering licensure examinations. Siya ang nakakuha sa unang pwesto sa maong pasulit. Atong ila-ilahon na kining top notcher nga makapahinggang hausab kung pag-eskwela na ang hisgutan. Anong report ni Nico Serino. Ning baguhay lang electrical engineering licensure examinations ng HAUD si Michael Glenn Lataza, 22 anyos. Sa score nga 92.60, nakuha sa University of San Carlos graduate ang unang pwesto. Pag alam is medyo ko hilig mo ko sa math daan, so kato pala interested di ko kuan engineering. Tawgon sab siya og genius tungod kay kanunay siya nga top 1 sukad pa pag elementarya. Gani sa ilang panimay, gabaha ang mga medalya ug ang uban gipamutos na lang kay manobra na sa displayhanan. Migraduar siya nga valedictorian sa elementarya ug high school. Consistent top 1 sub sa Dean's List pag college, hangtod nga migraduate isip summa cum laude. Ganahan di ko makasud sa top yun, pero katong after sa board exam o parang before sa results kay nakulbaan di ko ato kay naman ko yung mga questions na sure di ko sayop ko. Ang iyang mga ginikanan hilabihan sab mapasigarbuhon ug mapasalamaton. Maniid ko unsay buhaton sa teacher. Wala lang po akong buhaton dere. Iwa mo ko ka nang kuan magana de mo ko kabasa unsay mga paagi sa pagtuon. Maniid lang ko gabot nila dito ay gabot dere sa balay. Mo ang buhaton. Nalipay gyud sa kuan. Kaya nagbunga pod ang yang paningkamot o paningkamot pod sa akong misis nga nagtutok gid nila ba. Matud ni Michael nga kakugi, determinasyon ug pagpalambo sa iyang hilig ang sikreto sa kalampusan. Mupili mo kuan kurso na ganahan jud mo, na genuinely interested mo kay kung dili di na siya maglisod kag samot. Uba ni Lian Sinkulan ug Renante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.